Ang importante ra gyud ani nga masiguro nato nga human sa kinabuhi nato nga matubang ta sa Ginoo, kita mismo masayod ta asa ta padulong. Andam na tadaan. Oo. Nga karon sa buhi pa ta natay relasyon sa Ginoo. Miila ta ni Kristo nga siya atong manluluwas. Importante yun. Oo, ato siyang gisugid nga ato siyang Ginoo. Kanang giyon sa Bible ba nga Roma 10:9 nga kung isugid nimo si imong baba nga si Jesus sa imong Ginoo ug motuo ka sa kinasing-kasing nga siya nabanhaw gikan sa mga patay, nan ikaw mamaluwas. So ang kaluwasan nagkombinasyon na siya sa atong pagsugid og kasing-kasing. Kaya sa gara sa tao say maayo lang ta sa atong dila na wala dire. Ya ko sa ato ba kung higugmaon na tong Ginoo, ato siyang gisugid nga ato siyang Ginoo, kinahanglan kinasing-kasing. Kaya ang word manggod nga Ginoo, ang word nga Lord meaning tag-iya, owner. Siya ang imong agalon. So meaning matag adlaw siya atong isugid nga sa atong Ginoo kay siya atong agalon. Siya tag-iya tanan. Kaning tanan iya so gisaligan lang ta niya pining kinabuhi iya lang gisalig sa ato. So kung iya na putang kwaon, maabot na atong appointed time. Oh, at least kabalo ta paingon. Oh. Eh siyempre ang kalibutan karon grabe na kayo ka ano mga tao. Wa na pagtagad sa Ginoo. Ya? Wala ko bintay, asa repita sila. Basta ito pikas. Nasa imo tay milagro sa Ginoo kay hinahinay restore sa Ginoo imong lawas. So dugay na kani wala ka balik ani imong sakayan. Ikatulo ka tuig na ko karong Hunyo. Mo ba? Pero gusto na ka mo balik managat. Wala na ko mudon balik. Magampo ko nimo karon. Then mobalik man ko diri sunod pangumustahon ako ka ug nakapanagat pa kag balik. Ha, totoo kag milagro. Ako sa kayan. Oh. Asa problema na? Mo ni okay na. Igo na ni human ako buhat. Oh. Moto na itabo sa imo. Starting ko kung luya. Wa gina na. Amo ba? Bag-o na nga unit wala ako. Ay. Pinsi kabalyos na para panlawd sa. Oh, panglawd. Muna akong kuan panagat. Makapanagat jud ka. Kana imong edad nga si 78. Hallelujah. Hapit na ka 80. Narabay ang 80 ron narabay dawaton. Pero kana. Sa una ingon siya nga pag abot nimo 100 na dawat di na po 101. Warag tinuod nang tinaron tay. Abot Sige ko lang na kay kuan. Award lugar nga. Madawat ni. Sige, magampo ko nimo tay. No ayat ta tiwa istorya. Tuoy lang nga kay milagro aron nga makapanagat ka. Mobalik ko di sunod. Anion tagagbalik diri nga nakapanagat bayud ka. Kaya ang Ginoo buhi kas Ginoo patay. Di ba? So ang milagrohon sa Ginoo sa imo karon imong mga ugat, bukog, tanan part sa imong lawas. Nga mabati nimo nga ma-restore ang imong batan-ong kusog. Mobalik mo na wala tay kuan nga nanaang mudon sa lawas. Oh, mo nagi. Ginoo may nagbuot ani atong lawas. Oh. Sige, magampo ko nimo tay. Okay lang sa imo, ampo ta ha. Sige. Uban nako tay ani nga pagampo. Ginoong Dios, salamat kaayo nga karong orasa imo kong gidasig pinagi sa imong pulong. Akong giangkon Ginoo nga ako nakasala sa unahuna sa buhat ug sa pulong. Miangkon ako Ginoo nga walay laing paagi. Walay laing paagi sa kaluwasan. Gawas lamang nimo ikaw Ginoong Jesucristo nga namatay sa cross, gilubong ug nabanhaw. Karong orasa kining akong lawas ikaw ang manag-iya. Wala nay gahom ang kaaway nining akong kinabuhi. Ang balatian wala nay gahom, wala nay katungod sa akong lawas. Ginoong Hesus, imo kong gilukat, imo kong gibayran sa Kalbaryo sa cross. Karong orasa ako kang giangkon, akong Ginoo ug manluluwas. Isulat akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Sige, magampo ko nimo tayo. Lord, in the name of Jesus, nagampo ko Lord nga ma-restore ang kusog ni tatay gikan sa limpulong ngadto siyang lapalapa. Akong gisugid Lord by the authority of the name of Jesus.
ang iyang ugat, tanan Ginoo nga ma-restore ang kusog sa iyang lawas, makapabalik sa panagat pag-usab in the mighty name of Jesus. Akong gibadlong, gi-cancel nako ang demonic sickness sa iyang lawas. Akong gimanduan ang tanang ugat, unod, bukog sa iyang lawas nga mo-operate, mo-function sa normal in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa imong grasya ug kaluoy. Salamat sa pagpanalangin ni Tatay. Na Lord, iyang panimalay, iyang asawa, mga anak, imong panalanginan, protektaan nimo ang ilang tibok panimalay. Ablihi ang langit Ginoo, ibubo ang imong kadagaya sa grasya ug panalangin alang ani nga pamilya. Salamat o Lord sa kaayuhan, sa restoration sa health ni Tatay Lord in the mighty name of Jesus. Angayan ka Ginoong pasalamatan, pasidunggan ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Tay. Salamat ha. Diba ako, Oh. Pailasa ko sa imong ngalan. Oh. Ako si Kuan, Edison Haujan. Haujan? Oh, Haujan. Usa man nang Haujan diya sa Kuan, sa bumbu mo. Oh, akong uyuan. Oh, kapamino di ka day. Pero ka Kuan man ko kanan diehard listener mo sa bumbu. Oh. Naya kong ID. Amo ba? Mayo. Naya ko ID o kita. Singkay mo ka kanta ka. Sige. Praise the Lord. Yung balay ni Tatay. Oh, kasunan. Two years na panagat si Tatay. Praise the Lord. Die hard listeners oh. Basta-basta. Muna magkadto ko sa bumbo. Oh. Kana mga gitarist sa bumbo. Oh. Wa man na yung mga ide. Siya matay mo kaya go kay namin imong ID dai sa bumbo. Dai sa bumbo listener. Siya dugay na niya. Asa iyang ano ni station? Sa Corrales. Sa Corrales, oo. Sige mo kung kadto dito. Kisa nga ho dyan gini na diaron si sa una Manny. si Manny. Patay naman si Manny. Di ba? Bagulang. Haujan na. Manny Haujan. Manny Haujan. Idagan mi to sa una og kuan. Muna makadto ko sa bumbo. Makatabang ni bisag asa ka kuan na basta kay bumbo. Mao gyud. Dangop diha. Tay di ko maglangan tay. Ano ko yan naggamay nimo hinabang tay. Salamat tayo. Pangmugas na no. Dawatan na. Tiwason to atong istorya kasi. Ako si Edison Haujan. Taga akong parents Mantikaw. Sige mo din matikaw kay nakapuyo man gud sa Mo ba? kanay ba istorya man ginato nila. Ay tago isa na. Salamat sa grasya. Panalangin na sa Ginoo. Diyan ko punta silong na sa una. Ha? Punta silong. Oo, doon naman ito semua. Usahay. Ato ko mo tumod og isda sa Lugait. Okay. Daghang mga isda dis punta god. Og kuha ko dito sa presyo yung bubarito dito. Hmm. Ano ko sa Mantikaw. Amo ba? Kasi may sa manaan mo diha sa punta sa una. Dunay akong amigo diha sa unang kuha ito sa balid. Ako buhi pa ba karon? Mo ba di ay? So na Akong balay karon na ako sa Iligan kay taga dito man akong asawa. So akong parents ginikanan na sa Mantikaw, Panyangan. mo ba? Barangay Panyangan. Kanyangan. Mga Haujan na diha. Diha ra ko sa Bisado diha nakaanak kay isda na akong handos dito kay doon ko suki diha sa unang Bisado. Gahandos ikaw mga isda to sa una. Mantikaw. Di kagabtan diha. Kuan dito sa kuan nanaang Lugait. So tigala di mo galit tay? Federico. Okay. Sige lang. Kabalik-balik ko diri pohon. Makalagon taga diri. Ay. Makita na ko nanagan ta kay tula tag labas nga isda. Tinula lang. Sa Praise una the Lord. Doon mo ko dala din sa una nga kanang tapay-tapay. Mo ba? Daghan mo mga dalawang sa una.